Turog ko eh. Bay, bay. Bay. Panuntor nga to, bay. Luyan niyo ba? Pinunto na ba? Ano ito na? Gamay from Hog Sildo. Babae, saan mo naon mo? Saan kay? Ay, mo mo. Kaon lang tani eh. Bahalag sa 20 rang adlaw. Abot akong tani. Undang masaya kong kauban. Kapdira siya. Sinta rin kwarta. Saan magbaon? Uy! Bumutsa ko. Iwanam ni kanon. Anin mas yung mga tawana. So sila pa nagkuha kong sildo. Sila pa yung nagurong kaos kong baon. Tapulan kay mamaon. Sige lang. May adlaw rin ako. Ugmao. Budlay. Mubawas lagi ko ninyo mga buanga mo. Unsa man nalagan? Nakita na linsa nga kahoy diha? Ana daray boseng. Aw lagi ba? Buka ang trabaho ay. Iya pag sige reklamo. Kay mo na imong trabaho na. Ay. Sus. Gabaan ka. Gabaan. Najoy ka nang gaba maabot ay yung mga kay mao ka boseng. Mason akong gi-applyan diri nganong gihimo na meron ko ang tigtalinis ang 2x2 noon. Agay. Ayaw lagi sige reklamo ba? Kay akto may forma nimo. Purmandar? Ay sige reklamo. Kay sakto ka sa sildo. Reklamador interpreti ha. Trabaho dia. Nguguga. Ikaw! Saan mo na yung trabaho niya? Ari. Subject trabaho kita karing martilyo nga. Wa mo yun sa kong pagkatao. Hubo kay ko tagaan ko martilyo dako. Oh, reklamo kay kami nagdaan ni imo sa ning martilyo. Nagdaan sa ning martilyo no. Oh, Asa-asa pa yung ka na imong ilong. Ay, imong ilong ay. Kini, utulok pa ibang nga. Halublak nyo na. Pagpuyo pa, panday mo hang i-applyan. Nga no, man taong. O saan ni? Trabaho. Dito, panday ito dito. Sige, laki-lak. Ay, panday na, nuklok ka na. Daya. Ha? Sa mura magkontra gusto na ang imuhang panday diha. Sam ni. Pagkagahiag ko. Ayaw, magsapot-sapot ko. Saan taong ka? Marlo ka, helper ka sa labor. Ayaw pagsigsapot-sapot ha. Apoy. Pre. Kumusta mo yung trabaho niya? Ako, sama niya. Kita ko ito bandar kay. Kita ko yung karang panty din. Kita yun. Ay, kublansa kay. Kasi mo ako itong engineer ba yan? Ha? Abos engineer, narbaho dito. Aw sama niya. Ang mga tao nga wahira kina to. Aw, may mandaran. Ay, sagot. Ngano nang isog magkadayat, panghapakan ni mong matilya. asa ka kadiyot. Unsa man mo? Nganong magsige mo mugsugo? Nga pareha ra matan libor sa refill. Hilfer ko no pre. Nganong katawa man mo? Pareha ra ta helper. Pareha ra sweldo ni Lepita. Pareha hilfer, pareha sildo. Uya, pareha ni tanig naon. Engineer na po, engineer. Oh ya, umao na. O di, kami na sa trabaho. Kami na trabaho. Ikaw, awan niya, ako tulihan ka. Ay, lingkod na yun. Bukan na, hindi na. Pungko dito. Pungko mo diha. Lingkod diha. Harap makahuway mo diha. Relax mo diha. Mamanday Harap ko. maka-relax mo. Oh, ana karindot ana di. Ganda, may angay ba? Di kay kamu kadaw na may noon kay. Di ta payag naon. Nagwapo mo. Trabaho. Lingkod lang mo diha boseng. Trabaho na sa doktor, ay sa reklamo. Pakko na galing ka ron. Kita ka. Sus na. Wa sila kalibutan nga. Pado na si engineer. Increasean di ba ni ron kay kami mo na narbaho. Kana may kauban. Bisig karaan mo trabaho gyapon. Di ka magsigig panahon ko. Sakto gani. Magka-relax ta ba?
Kanina ko nga na. Grasiha sa kauban bagay. Bisig karaan, okay kayo. Wa pa matis na. Oo, lagi. Susap. Hoy! Saan ka? Sige, magkakita ko na ka. Huwag kayo sudaw! Aw, sorry. Engineer rin. Nagtrabaho ko, engineer. Nagrolendira ko, engineer. Nagrolendira. Ang duha, engineer. Huwag mo trabaho. Sira pamungko engineer. Ganina ra gyud na kami hago kayo. Sir, nagrolendira ako din, ha? Unsa man mga trabaho. Hindi na, engineer. Plan sa man eh. Lang siya nga. Tanawa na ninyo mga kauban duha o nga grabe kagugihan. Ganiha dako na kini mga agi ning duha. Totoo. Kamo wa gyud may mga trabaho. Pareha lang mong duha. Ulit, ali. Sugod ugma. Increasean na ko yung sundo. Tagos kalibo na mga adlaw. Salamat engineer. Kamong duha. Magpabilin mo 120. Pwede na mo mga snacks karon ka daw. Mga ano na, pre! Kanina yung pre. Yung bagting na, pre. Taga na yun. Tanawa. Mga unta. Okay kayo? Nakibaw niya. Ari, ari. Bay, tanawa rin na ito po. Klaro ano ba eh? Kita pa na yung nagsakpan. Kita pa tayo nagbinuntan sa trabaho. Tiging, lisod gining maka kauban tag Ng mga ispip. Oh, spip. Kanang Spip. pilit kayo no kanang mga sip-sip kay ba? Mga sip-sip kay murag yung kalimatok. Sus, surpahisa. Pero wala pa naupos akong ilong ba sige nudnod mo? Ang imuhang ilong ba imbis na taas na patag? Batang. Bay, manyunto na tabay na. Muli lang ka ba eh mo? Mahapdi ko eh. 720 ra naman tong adlaw ra ba? Ay, nasabay, wala ka magbawon di ay. Wala ko nagbaon muli. Hapdi lang ko eh. Hapdi. Sa sintar akong adlaw ron. Ita na eh. Padayon ng guwanis, 20. May nang ni, palit na kong dagom. Gutom na kayo. Gaya kita di ay. Magkasirti ah. Kita pa mo iki. Siluag ako niya. Kita pa paundagog sa'yo aron mga on. Wa ta mahago. Problema ni ron. Mga on tag sa'yo. What ay baon? What ay baon, pre? Wa sa kuy bang. Yung sa'yo tag kaon. What ay baon? Saan na na ron? Ay kabla ka makakaon lagi taron kay. Kato unam tang paundang ni engineer. Sila kay ipatrabaho pumanto dito kay tapulan mo kuno sila. Oo, di no? Ano to'y bahon tong usa ka tong putot ba? Kating butot. Nabalo ko asa nagibutan. Kapaw di ka. Ate ko ada yun. Ito kong babot ko niya mo diri. Kuy tangan to tamang ako. At ito mga on. Ari man naibutan niya bahon. Mo ni bahon na putot. Napaigo ka na sa katao nga gamaya man tong tao siya. Tabangan. Ang patakin. Uy, kalami pa rin sudan ini. Mana? Abta niya dato. Huwag layo pa to. Nagsige pa itong trabaho kaya harap matubuan yung sulo. Baka. Ini kan ini kan apa ba? Ko dia. Meron ta. Dali ka. Tuh ya tuh butuh dah. Bapak yang krisi, huruf ng baon. Turun ko eh. Bay. Panuntor nga to, bay. Luyan niyo ba? Pinunto na ba? Ano to na? Gamay para mong sildo. Babae, saan mo naon? Saan kay? Ay, imom ho. Mukay. Kaon lang tani eh. Bahalag sa 20 rang adlaw. Abot akong tani. Undang masaya kong kauban. Kapdi ra siya. Sinta rin ang kwarta. Saan magbawon?
Uy! Bungot sa ugok. Iwanam ni kanon. Animals yung mga tawana. So sila pa dagko kay sildo. Sila pa yung nagurog kaos kong baon. Tapulan kay mamahon. Sige lang. May adlaw ramon ako. Ugmao. Budlay. Mubaos lagi ko ninyo mga buanga mo. Pwede mo mga buhanga mo. Parang mga panggulay. Nagkatang na sa nis kong baon. Karon, kikilig yung kaong baon ako. Katong agang adlaw kaon ninyo. Karon, baos ko nyo. Pantay ni Gimron. Karay. Kini. Karon mga buhanga mo. Nyeng lain na rin. Ato kapinan. Kaya karon sila rin makatagamtam. Karon mga buhanga mo. Kini mo existensya ninyo ay. Ayay, kalami o palakan. Sige, mauni resistensya nyo kini para sa usa. Di tani butang kay haron ingnon nga way hugaw. Di pa usa ay. Taas-taas ang usa. Angay ni ato bugaw buhok. Kini. Agoy. Ari ang resistensya ninyo. Eh, kaya pala ni Kugig. Kaya wala si engineer. Teknol ba? Kinunsyar ba? Kunyar na mong Kugig na si engineer. Sama. Ay, kita na duha na nambong ka ni Ron. Wala na nambong duha. Ikaw, basin. Magluod to. Kami na muluod na si Tubay tirang adlaw. Oh, pre. Naray! Ito mong stugsok ka. Mga pro. Mga bay pro. Puro mandar. Saan ang butaon kang ano? Karoon pa mga ni Jote. Udto naman kayo. Nanganin ko kay Watsuwat. Yung Katong sabi kauban tao. ako sa. Butong nga mga tisnak. Saan naman taon mo? Half day na mo ron ha? Sa sinta ra inyo ang sweldo ron. Mo na ako isulti ni engineer. Mao gid. Dugay kay ni Jote kami. Gipaningot na mig dinok-dok na rin. Kaya nyawa man rin akong kauban ako ramo sa ako letter baho rin. Oo na, oo. Sige mga pro. Kaya, mga Tambong. snack ne. Tambong ide kay mistak me. Hotdog ko dito na mga trabaho mo rin mga pro. Siyempre. Kamu may baggamay sildo. Paling kamuti para mo dako yung sildo. Trabaho diha. Mga pro. Ito. Luya. Kabalaw na taon sa plano na to. Ang usap pa man di ay. Wa ka nagbaon no? Wala, prihata. Oo. Anak gid ni butang ni hoy. Ikaw di. Ikaw di sa unsa na sa unsa na sa kay baon na ni. May alarms na. Alarms na. Slice bird. Palisan to nagluyan. Slice bird. Business bird. Imo na, imo na. Yes, yung betasan. Ay, mukha nga. Ay, si pangutot niya. Ikaw, ay, siya nangutot na niya. Tabango kay batasan. Magkaon nga tao kay. Di mangutot. Hindi na yung magkaon. Ikaw, ay, ito ba nga gusto niya ka rin? Huwag ihaway mo ay. Dalikan. May bangap. Pre, mga pro. Pro. Pro mandar. Ay, pre, magkaon. Lamig yun oh. Ay, patubang na mo gusto niya ka. Buhag-baba ni mo eh. Lagi. Hotdog nyo. Dawa. Gusto niya. Hoy, ya! Palayo! Bakit ang tao? Bakit ito? Buhag-baba ni mo eh. Tiba sa siwat na nyo kaon kayo. Lamig ka na. Lamig kayo. Lamig kayo. Palamman na na. Susensan na gid. Inana man ang mga gahi. Gahi ng bante ni. Tanaw nila inyong baon. Kakayo sa baon ito. Ako okay kayo kaon mo na. Lamig kayo no. Tapla lang mo eh. Bakit? Lamig no. Laman man niya. Sige, kana wala. Kana wala ninyo. Di ba laman man niya? Ang palaman ako ana, ang katurang kanang lamig kayo. Numi hotdog. Kami hotdog. Tumi hotdog. Duha ka na. Ang palaman ako na parang kabaos mo, wa mo yung mga batasan. Dagko pa kayo magsweldo. Kusog kayo mo mga og di nyo ha. Ang gipalaman ako ana, tubol na zero. Ha? Okay ba
guys, maraming salamat sa inyong pagtanda. So, padayon lang mo pag-support sa among Janwa Mix TV, among YouTube channel, o sa among Facebook page, Tris Buhakak. So, karon mga guys, ato pasalamatan nato ang mga special guest, mga bisita na to. Are, alin mo mga guys, dali. Yan. Ato pasalamatan una si Carlsman. Yan. Palo sa Facebook page. Kasbel. Parehas ko follow sa akong page, Facebook page nga Dong Picto. Yan, Dong Picto, Yeah, ikaw. what's up mga ayay? Follow tayo sa kuha Dong Binsoy. Yan, ikaw. Sa mga kamoto, follow po din mo sa ako ang page na Kevin Moto Vlog niya, sa ako YouTube channel Kevin Moto Mix din. Matulong! Sa dili ako kaila daghang salamat kanyo mga supporter ug subscribers. Akong gingon padayon mi sa paghatag ko kalingawan da kaninyo basta magsuporta mo kanunay sa amo ang Menzen Mat Chris Buhakak ingon man kanako og sa among tanan. Daghang salamat. God bless kaninyo. Ako na inyong idol. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.